Nagsugod na pagtrabaho kadtong 17 anyos nga batanon sa Mandaue City nga unang nagpatabang aron pagbuhi sa iyang duha ka mga manghod. Sayro nato ang iyang kahimtang, pinagi sa report ni Nico Sereno. Mi-report na sa trabaho ang 17 anyos nga gitago nato sa pangan nga Daven. Kahinumduman, si Daven unang midangup sa barangay hall sa Tabok aron magpatabang pagbuhi sa iyang duha ka mga manghod. Kinihuman sila gibiyaan sa inahan samtang ang iyang amahan anaa sa bilangguan. Nasangon kaniya ang responsibilidad sa pag-atiman sa iyang mga igsuon apan tungod sa kalisod, nagpatabang siya sa mga otoridad. Human masayod sa iyang istorya, gihatagan si Daven og trabaho sa City Hall aron hinay-hinay nga makabarog og makasustener sa iyang mga panginahanglan samtang ang iyang mga manghod giatiman sa shelter facility sa Dakbayan. Si Daven anaa karon ma-assign sa youth office sa syudad. Start na ang challenging yun sa LYDO. As for now, nasa lang sa may gipang lakaw-lakaw bahin sa unsay mga kaning personal yun nilang files dito silang dito. And medyo excited lang pud sa job. Aminado si Daven nga gimingaw siya sa iyang mga manghod maong magbisitahan siya panagsa sa maong pasilidad. May manghigayon sab kuno nga maemosyonal ang mga bata nga nabuwag kaniya. Pagkakuha na nila good sir, digid lalim gid as nagdako mo nga tapad nila. Syempre sila sa nag-adapt sa environment nila. So mo to'y pinaka challenging it pa sa muha sa family yun. Uban ni Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.